So good morning mga idol. Natay nakita ang daring libgos mga idol. Naadiri daghan kayo mga idol. Tara ubnay ko ninyo mga idol. Naadiri. Oh, kita ba daw mga idol? Kita ba daw puti-puti dalawa. Oh, naadiri mga idol. Ya, abot diri. Ano? Unta ni. Gadiri oh, apil diri. Naadiri. Ya, dagko kayo. Dagko. Dako kayo oh. Di avocado. Dako. Wow, wala guys, diri. Wow, na lang kanin oh. Now, wow na lang ni. Kedua oh. Wow, ni harvest ka na ni. So di adari mga idol, tanawan ni mga idol, dagkan kayo mga idol. Di adari daghan silawom. Di ara. Di ara mga idol. Di tuwa po dito mga idol. Kinasam ni gabi ni garo ni. Ano ito nagka ni gabi Pag-upag yan. Grasya na naman. Grasya naman. Di ara de siya diri. Wa man ni sa una diri mga idol. Na siya diri ron. Daghan oy. Libre na ni mga idol. Libre na ni sadaan mga idol. Kinsa may mukaon ani. Kinsay mukaon ani. Pas gid ni ron. Daghan. Timingan. Hindi ko pangita ani. Og asa ra ni. Wa ning turok dito tugkanan. Di ada diri lah. Di ada diri. Kalam yan eh. Wow. Ikaw na mas sum gani niyo. May sum ngaon man. Pangaon. Kit-kit na sum. Aghan mong sum. Okay mga idol. Tagkad kayo mga idol. Tanawa. Sige manok kasamok ay. Yara. Wow. Paglipuwa mga idol. Yara mga idol oh. Dapat silawom. Pagkarin mga idol. Wow. Pagkagmay dari mga idol oh. Kaya dadag ko na. Hindi nanurok na sa panggamay oh. Kuhaon na to kining ano lang namukad na ay shoo kalami ani mga idol so kanang uban ugma na po na ay tuwa pa
Oh. Ano po na or unya, mudagko lang na siya. Dali ra ni siyang dako. Oh. Yeah. Kita man ni. Tama ni mga idol. Pada pa. Oh, isa tong mga kamutihan. Jadi, tago din sila. Yung tago. Tadi arah. Apa dia ni dia? Tanaw natin yung mga ilablaw dari mga idol. Ada di daghan. Pas na ito sa ginisang kuan mga idol. Libgos. Libgos apa? So kanang mga gagmay papilin sa nila to. Oh, napa diri sila day. Gandaghan din sila mga idol, daghang gagmay. So di ta diha magtamak-tamak. Pa na padagkuon. Di wala na ba diha? Di ay kuan diri. Abot sila diri. Suksok diri. Di ay daghan. Suksok. Suksok di ay. Ipo man. Asa ba? Napay daghan din ha. So mo rin nakuha na ito mga idol dara. Sa ka-plastic. Nuri pa ta. Tignan pa ni makita na to. Itong uban nitong gagmay. Walang to. Sunod na lang to. Napo din pero gamay ra diri. Ato pa nang padagkuon. So asa kaning uban ng norok. So na tayo sa ka-plastic. Sa ka-plastic na. Libre na ni sa atong sudan. Sa mangita pataglain. Basig na pa dara sa udahan.